Iya pa 21 anyos nga ulitaw nga kusog nakapadagas motorsiklo na tumbad dito sa Minglanilla. I-reports John Cator. XFM Police Report. Police Report. Yes, nagisi ang gilay ni sa 21 anyos nga laking gituhuag hubog nga kusog nga padagan siyang motorsiklo human kini na disgrasya na sa rasay ni dito sa lungsod sa Minglanilla alas 3 kagnihang kadlawon Mayo 26, 2026 dito sa may barangay Tulay lungsod sa Minglanilla. Kini nga biktima nga naagol nga nagmaniho ni iyag Honda Click nga motorsiklo nailhan sa alias nga Ken 21 anyos ulitaw residente ni sa barangay Poblacion Ward 2 lungsod sa Minglanilla. Sa nakuhang kasiyoran sa XFM News Team nining 14 anyos nga mo'y nakakita ni nga mauga disgrasya ni batang lalaki nga matud pa niya nga dito pa lang sa Tungkop area kusog nga nakapadagan gini nga motor gini nga si alias Ken siya nga motorsiklo pagabot sa maong lugar sa insidente nakita lang ni nga minor de edad nga saksi nga naghigda na gini nga biktima ug nagkadugo na ang ulo ni ingon man ang nga posible nga bali sa wala nga bukton. Miabot dayon ang mga sakop sa Minglanilla Rescue Team ug ang biktima gisakay sa ambulansya ug dali kini gidagan to sa Minglanilla District Hospital samtang ang gimani ang motorsiklo ni nga Samaron gidangan to sa buhatan Smithcom samtang ipaabot pa ang pamilya sa biktima. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas sa inyong katropa. June Cator, XFM News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.